tanan ito, yan ako kang Jesus ihatag ko. Higugmaon po sa ligapan, lawag lasudon ko. Ginatuyan ko ako nga tanan, ang tanan maluluwas gid natugyan ko. Ang tanan ito, yan ako sa tiilan ni Jesus. Kahilayan gitalian o siya pagsundon ko. Ginatugyan ko ako nga tanan, ang tanan maluluwas gid natugyan ko. Ang tanan ito, yan ako, o Jesus imuha ko. Sa Espiritu manuan ang tanan nga lakang ko. Ginatugyan ko ako nga tanan, ang tanan maluluwas gid natugyan ko. Ang tanan ito, yan ako, o Jesus ani ato. O hunmo ako sa gugmaon sa panalangin mo. Ginatugyan ko ako nga tanan, ang tanan